Patay na ikan di ka. Sus! Ah, kita eh. Ako ni Ron. Patay. Patay. Haha. Lapsik. Lapsikan. Wala, uy. Ako ni. Si Manny. Ay. Patay nga mo ta. Sige, guys. Si Manny. Oy. Hindi ka? Hindi na ko eh. Ate, may sakit man sa kamot. May patutuan man ta. Sige. Terus tanay ka pon. Ay, batutok. Batutok. Kita kaya aram ilang gihago. Okay. Lago ka. Lago dyan po. 1, 2, 3, 6, 9, 10. Play! Matay makitaan si Manny. Sakang mata. Laka! Uy! Biste! Wagin! Si Manny na ang tato ba? Kapag... Lolo! Atay, manlok ko din na! Sip! Sip! Tani mo! Aray! Ikan ka! Atay! Ako yago-yago! Hago ka! Sip ko! Easy Manny! Manny! Magyapo na po ha! 1, 2, 3, 7, 13! Ito na! Play! Play na! Hindi nakita! Ayan si Manny! Ulun. Uy! Kitang si Nina! Atay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Nina! Oh, sip! Tanaran din kasta, ulo yan itago. Limbungan man kahit, tikasan man ka. Si Manny, pusta. Tikasan na ni mo eh. Tikasan bitaw. Bawi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oy, tinag-putin eh. Ali, ara. Ay, so pahapak na ah. Agit anak ka? Ate, sakit na sa kundunggan eh. Sip, ako na. Sus. Ate, sakit ka kundunggan yung yapak. Sabi ko, hindi nyo malubyan. Gusto na o. Ate, bawi. Easy Manny na saan, bawi. Ako ka ha? Ay, ako, 20 mil. 17, 21, 30, 25, 20. Lena! Gani. Uy! Pagdi! Abis na bisi mo to. Uy! Laay! Tampot na. Wala, uy! Matay siya nga sa kumpustal. Biyaan na kong kami. Maas mayo pa ni. Muli sa akong kabiyot. Isang kumubay. Ate, naskam ko na. Nagkaguan, alikas, dapat, kwarta. Oh! Atay, mo man ang kadua kanina nagkaon-kaon, mag-ice cream. Uy, asa man ang kwarta? Atay, ang bilin lagi. Ako man na. Imo, kakanya kwarta yung magibit. Ako kwarta tuki. Ako ang kwarta. What's up mga ka-James Job? It's time to shout out now. Shout out ni kong Gerald Bourbon o kang Carl Justin Bantok. Shout out ni kong Kent Ansero o shout out po kong John Aril Pitogo. Shout out tol o kang Kevin Ansero o kang Carl Justin Bantok. Dayon, shout out po ko kang Adrian. O shout out po ko kang Joshua Piliado. O shout out po kong Zairos. Shout out po kong Charles Kenneth Mayol. O kang Jeron Intan. Shout out po kong John Michael Serna.
Og shout out po kong Ronnie Gopyo. Shout out kong kay Rinald Ilustrisimo. Shout out ko sa among mga followers. Thank Shout you. out, Dol.